Bisitaon ko daw ang daga kong ini. Oh. Taloy ko nang di nabibisita. Mga mabungaon ang nyug ko. May lalaki na naman na nag-ano ini. Oh. Tatangad-tangad. Isi daw ini. Kasi ilingon ta daw. Urawang di kita na bubutlaan. Aber. Hay! Hoy! Ano ang pigigibo mo dyan sa mamanyog ko? Ha? Nag-exercise ka ba? Exercise? Exercise? Exercise na ka lang sa puon? Jesus. Amarot mag-exercise sige sa may puong kanyaw. Dahil man yan ako nagtaram na bakong maraot. Kudi ang exercise pala, araw ka itong pagsakat ang style. Para saro pa sa ng step. Na. Ito nga ng sidluwa, hanggang baka abot mo sa taas na makakuha kinyaw. Nata ka nakalaog digday sa daga ko. Eh, siyempre ta open. Open? Oo. Sa bagay, bako man close. Kaya nga, Open man ang gad. Manaog man ako dyan kung close. O, dahil magkinakalagki, do not disturb. Do not disturb. Bakit sa mga stage, do not disturb? Yo, tama man ang gad. Oh, na ano nang ligibuhon mo? Kung Ano data ka ba na sita. Mako alaman ko tao kiduwang lubod. Ay, ling muna. Kaya tatasig ka man diyan ko niyan. Okay sa ikaman. Ako ang may sadiri kan daga digday. Ay ka. Ako. Ay pasensya tabi. Pasensya. Pwede magagat kilumbod. Ay, di pwede. Sige ko pati ito. Di pwede. Pangpanatok. Pampanataw. Oh, pampadagdag. Aw, mamarana. Mamalang. Jesus, kairak man sa Mamalan imo. halunan. Aw. Kana papaangan eh. Dahil ka naman lamang mahagadang kilumbod. Kung di kang kagsaliri ka ini. Day man. Day man talaga pigpapa ano yun. Kapag nga ni kasubago, may daladala akong sundang. May mga pinutol akong kahoy dyan na panggataw. Aw, kaya man pala hurupilad na inay. Siyempre. Ha, isus ara lang napatay. Siguro ba kung man iningon yan ini pinalod? Tapos malubin Ano mo? Tinuro ako naman, nakakuha man ako kasarong sako man sana. Tayo binta ko lang sa Bakakay Sentro. Kaya pala hininga ini. Puro na sa nabaga mga guduan ang yaon. Ano pa? Ano, ipagpatuloy ko na tabi na eh. Ay, dae. Naman sa nangaling mahagad kiduwang lumbo. Dahil ka naman sa naman mahagadan. Klasin mo man. Ang kagsaliri, dapat nagiras ka man sa kapwa mo. Tamilikan may manyog. Nata, naghiras man sinda sa kuya. Ano, alimbawa ako, ano man iniras ko sa imong. Dahil man ako kimanyog, dahil man ako kimay daga. Mahiras Daga ako. sa tabi ako sa maabas. Oh, nailing muna. Jesus Mariusip, di saro ka na. Babayan ta ka dyan ta. Sulubi-lubi duman na kinuha ako. Budak pang gatong niya. Ano duman nagkasara ko kuna. Ha, bahal. Jesus, grabe man ining tawong ini. Yan na suturin, may kasadiri. Dulag na, boy. Dulag na. Dulag na. Bako ka man pala. Sadiri ka ini. Puyog-puyugon mo an. Dulag na.